Ang mga opisyal sa probinsya sa Bohol, pinanguluhan ni Governor Aris Amintado, ni representar kang Vice Governor Genicio Victor Baliti o ni Congresswoman Vanessa Amintado, nga may welcome sa mga organizers, bisita o mga partisipante sa 5150 Triathlon nga gipahigayon sa Bellevue Resort. Ang Ironman Group o Sunrise Event sa President nga si Princess Galura, miingon nga kapin sa 600 ka mga triathletes ang narehistro para sa 5150 Triathlon o ang Go for Gold the Sunrise Sprint sa ikaduhang nga tuig sa pag-apil niini sa maong selebrasyon sa Sandugo ang 5150 Triathlon usa ka demonstrasyon sa Sandugo nga nagpasidugog sa unang International Treaty of Friendship o usa ka showcase sa arts, culture o heritage sa probinsya. Ang representante sa Sandugo Committee nga si John Maraginot mi padayag samtang si Congressman Amintado siya nga bahay nagpasalamat usab sa Sun Life o Ironman Group nga makadunayon sa pagpili nga nislalawigan sa Bohol isip venue sa ilang kalihukan pagtabang usab sa turismo sa lalawigan nga makabangon kini pagbalik. Gipasiug daw usab niya ay nga bag-o nga pagtawag sa Bohol isip UNESCO Global Park. Gipahalipayan usab ni Galora ang Bohol sa maong designation nga miingon nga kani nagapamatuod lamang nga ang probinsya mao'y libing maayong destinasyon nga nahimong nga Pinoyanan usab sa 5150 sulod na sa napo katuig. Ang 5150 nga kalihukan naghatag kini kahigayunan sa mga bag-ong triathlon enthusiast og mubalik sama sa Sun Life endorser nga si Piolo Pascual nga musalmot karong tuiga uban sa kauban nining endorser nga si Mateo Gudicelli. Challenging na makipag-bike with people who are using mini bikes. Pero good challenge, that's why we're here. And then, push more. Parang hindi pa ako ginawa kasi na sa non-drafting format. Pero yun nga, challenging siya and good for me. And... Pamahayag ni Princess Galora, presidente sa Ironman Group o Sunrise Event.